Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang paranghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasap kini. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay pag-ibig. Isugidon ko sa ikaman nga pinigalaon misali lamang sa kasalanan tulang kang lewasan nga ako'y gipaabot ipakalaon mo. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Pagkadari sayang mga tao din sa iyong Ginoon, Diyos langit ng hari, Diyos naman magkagagamang sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tunggu sa imong himaya. Himaya sa dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bukod anak sa Ama. Ginoong Diyos Cordero sa Diyos. Ikaw nagkawag sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw naglingkod sa tuo sa Amahan, lawata among pagkaluyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Diyos. Ikaw lamang ang labing Ginoong Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo diya sa himaya sa Diyos na Ama. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita.
Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga makasunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangup sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mahinulsulon. Kini among gipanghayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Namatay si Sarah sa usa ka gatos ug kawhaag 7 ang iyang panuigon. Didto siya mamatay sa Hebron, sa yuta sa Kanaan. Nagbangutan si Abraham sa pagkamatay ni Sarah. Unya mibiya siya sa dapit diin gihaya ang iyang asawa ug giingnan niya ang mga Hitihanon. Usa ako kalangyaw nga umalagi dinhi. Baligya ako yuta nga kalubngan ko sa akong asawa. Unya gilubong ni Abraham ang iyang asawa nga si Sarah sa maong langob sa yuta sa Kanaan. Busa na panag-iya ni Abraham ang uma ug ang langob niini nga kaniadto ila sa mga Hitihanon. Tigulang na kayo si Abraham niining panahona, o gipanalanginan siya sa Ginoo sa tanan nga iyang gibuhat. Giingnan niya ang 12 tigulang niyang sulugoon, nga mo'y iyang gipiyalan sa tanan niyang katigayunan. Itapion ang imong kamot sa tunga-tunga sa akong paa, ug panumpa kanako sa ngalan sa Ginoo, ang Dios sa langit ug sa yuta, nga dili ka mangitag asawa nga taga dinhi sa Kanaan alang sa akong anak. Lakaw ngadto sa akong nasod ug pangitaig asawa ang akong anak nga si Isaac didto sa akong mga paryente. Apanangutana ang sulugoon, kunang babay dili mo uban kanako nganhi ning yutaa, paadtuon ko ba ang imong anak ngadto sa yuta nga imong gigikanan? Mitubag si Abraham, ayaw gayud paadtua didto ang akong anak. Ang Ginoo nga Dios sa langit nagdala kanako gikan sa balay sa akong amahan ug gikan sa yuta sa akong mga paryente, ug nanumpa kanako nga ihatag niya kining yutaa ngadto sa akong mga kaliwat. Magpadala siyag anghel nga maguna kanimo aron didto makakaplag kag asawa alang sa akong anak. Apan kun ang babay dili gustong mukuyog kanimo, makalingkawas ka na niining imong panumpa kanako. Bisag unsay mahitabo, ayaw paadtua didto ang akong anak. Nining higayuna, si Isaac nga didto magpuyo sa yuta sa Negev, nahiadto sa kamingawan sa Berlahay-roy. Usa ni ana kahapon, misuroy siya sa kaumahan, ug nakakita siyag mga kamilyo nga nagpadulong kaniya. Unya nakita ni Rebecca si Isaac, ug nanaog siya sa iyang kamilyo, ug nangutana sa sulugoon, kinsa man kanang anaa sa uma nga nagpadulong kanato? Ang sulugoon mitubag, siya ang agalon ko. Busag gikuha ni Rebecca ang iyang kupo o gitabunan niya ang iyang naong. Si Isaac gisuginlan sa sulugoon sa tanan nga iyang nahimo. Unya gidala ni Isaac sa Rebecca ngadto sa iyang tulda
nga gipuy-an ni Sarah nga iyang inahan, og si Rebeka gipangasawan niya. Nahigugma si Isaac kang Rebeka, og si Rebeka maoy nakalipay kaniya sa pagkamatay sa iyang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Kay ang kaluoy nagalungtan sa kahangturan, kinsay makasugilon sa banhanang mga buhat sa Ginoo, o makasangyaw sa tananiyang kadaykanan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ulahan sila nga nagatuman sa matarong, sila nga nagabuhat kanunay sa husto. Hinumdumi ako, o Ginoo, diha sa imong pagpalabi sa imong lungsod. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Duawa ko sa imong makaluluwas nga kinabang, aron makakita ko sa kausbawan sa imong mga pinili. Pasadya-dya sa kalipay sa imong lungsod, o paghimaya sa imong kabilin. Pasalamati ang Ginoo, Kay siya maayo. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaaka ninyo. Manasang kanin, Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. himayaw ikaw, o Ginoo. Unya mibiya si Jesus ni atong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niyang usa ka kubrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Og mitindog si Mateo og misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay ni Mateo, may daghang kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol og misalo kaniya og sa iyang mga tinun-an.
Nakakita niini ang pipila ka mga Pariseo ug miingon sa iyang mga tinun-an, nganong nakigsaluman ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog sa Jesus kanila ug mitubag, ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan niining bahin sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Mahigsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong hapon, mga makasasala. Maayong hapon. Tubag yun, kay wagay tarong din Kita tanan, mga makasasala, maubitaw nagkapundok kita para atong ipadayag nga ang Ginoo maayo, kay siya maluluyon. Iya kining gipadayag sa iyang pagpakatao dinhi sa kalibutan aron luwason ang mga makasasala, dili ang mga matarong. Kay inigabot sa panahon ang dikolor ilain sa mga puti kung ikaw manglaba. Kay mulubad ang makasasala sa ilang mga sala ug makatakod. Mao na ang Ginoo tungod sa iyang kaayo ug sa iyang kaluoy, gihubo niya iyang pagka-Dios diya sa pulong nga nagpakatao nga si Jesus. Adinhi sa sugbo atong giila diha sa imahe ni Señor Santo Niño, makita nato si Jesus ang pulong nga nagpakatao. Ug siya ang kaluoy sa Dios, ang kaayo sa Dios. Mga mga igsoon, angay siguro natong hinumduman, akita dinhi nagkatapok, dili tungod kay mga matarong, naata dinhi tungod kay puros kita makasasala. Unless kung para sa imong kaugalingon, mura kag Pariseo nga sige lang kag pamantay sa mga sa gipanghimo sa imong mga igsuon dinhi sulod, mura kag Pariseo, lain na po ng istorya, no? Ang mga Pariseo sa ilang kaugalingon nga pagtuo, ang Ginoo angay ra sa mga matarong. Kay sila nagsunod man sa balaod o mga sugo sa Ginoo, sila ray angayan nga tawgon nga mga matarong. Pero sa pagtanaw, panglantaw o perspective sa Ginoo, lahi gyud sa tao. Kay ang Dios maayo man, ang Dios maluluyon man, maluoy siya sa mga tao nga gibugatan sa ilang mga sala. Kitang tanan, no? Atong mga sala pasayloon sa Ginoo kung kita muduol kaniya. Amo siguro pud ni duol ta, no? First Friday puno kayo ang kumpisalan, taas kay linya, no? Linya, daghan kay mga umpisal, kay wala may musod sa kumpisalan nga anghel kanang perfect bitaw, no? Kasagaran gyud didto mga makasasala. Ya, kamo nangumpisal na mo, ha? Mangumpisal sad mo panagsa para mawa atong sala. Kahibaw mo mga igsuon, ang Ginoo sa iyang kaayo, nagtawag na siya, dili lang in time, kung dili karon o karon, nagtawag yun na nato. Unsa may mong kahimtang, naglingkod ka man, nagtindog, o naglakaw, o naglingkod sa opisina, mulabay yun ang Ginoo, ug mutawag nimo, sunod ka nako. Sama ni Mateo. Si Mateo, naglingkod sa iyong opisina kay siya man, kubrador man sa buhis.
og miduol si Jesus. Dili mutawag ang Ginoo nga nagampo ka, nagluhod ka, kundi anytime kanang unexpected usahay nimo, no? Kana bitaw na ay mga higayon nga para nimo para magitawag yung Ginoo, no? Kana ang pagtawag niya aron mosunod kita sa iyang anak. Ang iyang anak mao ang atong manluluwas si Jesus. Ang atong gitan-aw diha sa imahe ni Señor Santo Niño. Ang iyang pagkamapaubsanon tungod sa iyang pagpaubos, giluwas niya ang katawhan nga gikapuyan sa ilang kahimtang sa mga sala. So sa atong pagpadayon ning atong santos nga misa nga igsuon, ato sigurong hinumduman ang atong pagkamakasasala. Dili kita matarong sa mata sa Dios. Busa na atay debosyon ni Santo Niño kay buot kita nga mosunod kaniya dinha sa dalan sa katarungan, sa dalan nga matarong mosunod kita ug mununot kita kay ang Dios maayo ug maluluyon, palihog manindog. Mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala ug nagtanyag kanilag kaluwasan. Dad-on nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan. Muingon kita, mapawangurong Amahan, kaluy kami. Nga ang mga huyang ug mga makasasala makaangkon og kaayuhan diha sa balay nga gitawag og simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Apo mangurong Amahan, kaluy kami. Nga sila nga naghupot og buhatang pampubliko, magmatinud-anon diha sa ilang pagpangatungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Apo mangurong Amahan, kaluy kami. Nga dinhi niining Eukaristikanhong halad, makasinati kita sa malimahong kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Amahan, kaluy kami. Nga kabigon unta uban sa kaluoy o pagsabot, sila nga nagpuyo og masalaypong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Amahan, kaluy kami. Alang sa kabatan-unan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa relihiyoso o pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Amahan, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mapangurong Amahan, kaluy kami. Amahan uban sa pagtuo ni Abraham nga nagmasdanon sa imong tawag, kining imong Kristohanong katawhan nagdala sa ilang mga pag-ampo ngadto kanimo. Itugot kining among mga pangamuyo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo ron ang ako ng inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamud, alang sa pagdahi bagimaya sa iyang ngalan, alang sa mga kapuslanas tibuok na iyang santos nga simbahan. Dios among amahan uban sa masadya nga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami niining adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak. Nga nahimong usa kanamo, himuang nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magsilbi, magpasiuli kanamo nganha kanimo sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Awag ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matara. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong sa walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong kinahimaya. Diha kaniya giilan namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoo Diyos sa karauman, puno walangin, yuta sa imong himaya. Usana, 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 usana sa kapitan. Daigun ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaitasan. Usana, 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 usana sa kaitasan. Santos gid kaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Matag-aon na muning parang mataginon na muning binog nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoo Jesus. Hangtod nga mo balik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan inimpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay inuman aging harian, ang gahumot ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nigon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manawsab kanimo. Makita ta ang pag-inigsunay. Kudarusarius managawagan sa sala sa kalimutan, kaluoy kami. Kudarusarius ganalawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagig kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, hapan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan,
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, sa among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw among kagutom. Ubahan sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nobena ni Señor Santo Niño. Katalingbanong pangaliang adto kang Senyor Santo Niño, magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudlui kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among nahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo, amo silang itumong, sa among mga pulong, may tungod lamang kanimo, sila maghisgot, sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita among kabubuton, linisa ang among lawas, santusang among kalag, buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gudagayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magwadasigon kami alang sa kayuhan sa mong isigkataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa mong kailibron, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamang gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami maginadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudluy kami ni Gugmang Santo Niño sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. Usan rin iyo tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Usan rin iyo tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. Usan rin iyo tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. Usan rin iyo tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Usan rin iyo tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, gay mong lamang grasya ang magatabang kanamo. Usan rin iyo tabangi
tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Sandarin iyo tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Sandarin iyo tabangi kami. Kung kami masakit og among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. Sandarin iyo tabangi kami. Kung bation kami sa kasukog ang among krus makapapungot kanamo. Sandarin iyo tabangi kami. Sa kanunay sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod og sa tanan namong kaalaot. Sandarin iyo tabangi kami. Magampo kita, O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, o nga dilid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gid ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya, nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia nga among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo uban sa amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Pit Señor!